bot na ako ipadanga sa itong katauhan sa Davao del Sur. Nga gilangkuban sa kasyudad o siyam kalungsod sa atong probinsya. Nga kining kaliyukan nga atong gihimo karon ipanguluhan kini ni Gobernador Douglas Cagas. Kung mahinumduman nato na executive order gipirma si Gobernador Cagas labot ining kaliyukan atong gihimo karong adlaw under EO number 23. Kadtong niagi Martes akong gitawagan kung pwede ba i-organize nato ang PNP, Digos City of Digos, labi na ang empleyado sa lalawigan sa Davao del Sur nga manghimo kitag kaliyukan aron ipalanog ang dakong mensahe sa enggugma sa katawhan nga kada adlaw ay makita nato sa TV, maduog nato sa radyo, mabasa nato sa newspaper ang problema bahin sa dengue. Usa ka seryoso nga sakit nga nakakalas nag-ubay-ubay nga kinabuhi sa mga Pilipino. As former barangay captain of Aplaya, thankful kay ko sa provincial government of Davao del Sur, city officials, labaw na gyud kang Sir Jaime Chain, Sir Raot na ni agyud sila gyud nag-atiman uban sa mga tanang GOs, province and city nga GO ni atanan. Karon nagpakita sa ilang kusog sa pagpanlimpyo diri sa barangay Aplaya. Whole area sa barangay Aplaya gi panglibot jud. O malipayon kay akong dako og nagpasalamat sa provincial government of Davao del Sur, city officials, city government tanan. Kami diri ron sa Playa, Digos City, nang limpyo ang mga taga-usim o taga-sendro, uban sa mga ubang department sa Digos City, kay tungod sa malimpyo ang mga kanal sa Aplaya kay mag-iwas ta sa dengue, kay kung hugaw kayo ang palibot, naadiya ang daghang lamok. Manghinaot ko sa tibok katawan diri sa Aplaya nga iwasan nato ang mga magkalat-kalat og basura kay isa na sa makakuan og daghang lamok. Diri sa atong lalawigan sa Davao del Sur, ang sa Digos City doon na upat nga patay ang hinungdan dengue, duha sa Kiblawan o sa Santa Cruz. Mao nang matupad ni Gobernador Cagas dapat likayan nato kining mga klasehas bangitaw sa atong kinabuhi kay pwede man ni malikayan. So ang first approach nato ana maglimpyo gyud sa atong palibot, no. Kining gihimo nato karong initially ang duha ka barangay sa lungsod sa Digos City, ang barangay Aplaya o ang barangay Kugon. Ang ni-appeal diri karon ang atong Philippine National Police, the City Government of Digos, opisyalis sa mga barangay Aplaya, opisyalis sa Kugon, ang baga gyud nga naa karon ri ang atong mga empleyado sa Kapitolyo. Aron ipakita sa atong katawhan sa Davao del Sur nga nagpakabana kita. Nang una-una ta sila ang kayuhan, mao na nagtigong kita karon. Magani makita nimo diri sa atong palibot karon nga bagang hutong sa katawhan nga naning kamot. Makatag sila siyang share sa ilang obligasyon sa atong katawhan. Kay ang atong mga katawhan dili pud mutabang ba. Ulaw kaayo ni sa tinukuray lang sa mga tao nga niya dinhi sa tungod-tungod nga lain ang nanglimpyo. Busa ako lang po ipaabot sa barangay officials nga unta matagaan og leksyon o matagaan og pahibalo ang tanang katawhan sa barangay Aplaya nga unta ilang pagalimpyuhan ang ilang mga tungod. Labaw na ang kanal. Ang advice ni Mayor, ang tanang katawan sa Digos City maghugpong para sa kalimpyo sa siyudad sa Digos. Manghinaot ko ang tibok katawan sa Digos City, awhago na to ang tanan sa pagpanglimpyo. Kay mao na iyang unang programa karon nga gipasibaw sa Digos City.